Daog ta karon no, o dili ba kaya ako? Ako na lang unta. Ay, kami na ako, bish. Ako bro makadaog. Tigwapa kayo ko. Ako, ito man kay pagpaapon. Oh no! Ano yung exip sa Ako, paa? oo, Pataas. paan ako. Oh Ay, no! itong ba yun? Ay, puti. Sige na, depende na lang sa ato mga moves karon, o kinsa mo daog. Sige, Ako, di mo sige, daog. okay. Ako mo daog. Kinsa man na nagpadulong, bish? Asa na Oh pa no! Sige, ilay na. Kaya basta. Oo ba na itong kaya na? Kulang. Ay! Pato, alisan din yung istorya sa... Ay! Ala, bish. Uy, baho ko kayo na. Parang ano nga, oy. Oh no! Ala, mo enter ka? Ganun. Ala, uy. Sa pamilya bro na ako, pili na ka sa ko. Takas na ako. Masiksik man ko ninyo, oy. Siksik. Wow! Ano ba siksik? Saan mo na makita o itapa na ito sa lettery? Ano lagom? Kaugaw ba na inyo, ha? Oh no! Ay! Sa panila. Sa magkawag, baho kang totoy. Oh no! Away pa ito. Baho man ninyo. Ay, kumpara nyo mga tutoy. Tama na, tama na, tama Kay na. totoy, pero baho. Balan na ako na ron. Balan na Humot na ako. Sige na, sige na. Okay na tao. Humot niya akong totoy, ha? Humot niya akong totoy, ha? Tama na, tama na. Away lagi ng mga bayot diya, oh. Mga gwapa. Oh no! Away lagi ng mga bayot lagi diya, oh. Murag ba mga... sila? Ganyan, Mga bayot? murag Away mga- sila? Mga gwapa ba? Ano ba sila? Mga lagom ba kay mga paa? Oh no! Salam. Malagong gig mga paa. Ano ba? Hoy! Kinsa mo? Ay, mo? Sa na. Hala! Di na minter? Sa mo na yung mga nawong? Uy, mga baho! Oh no! Baho man kayo. Hoy, doy! Baho, ah. Hoy, doy! Ay, kapil. Oh, Minter me. Minter gid mi. Sure na good, gid, no? Oo, nga naman. Nga gwapa man sa di. Guwapa. Mas gwapa mi ninyo. Oo. Hoy, dili! Hoy, ikaw ha! Mura ka ikan... Kita. Hoy, burha! Bruha. Ikaw, bukas si Otoy! Oh no! Para mo si Unyot. Okay, girl, di yan ta mag-away. Girl, mabalaran na kasi makadaog, bro. Sige. Sige, okay na daw. Ha? Salamat, eh, girl. Salamat. Baho! Oh no! Zombie apocalypse!